Psalm 38. Psalm 38, verse number 10. Basa na itong uska verse lamang karon. Then maglantaw ta sa first 10 verses sa Psalm 38. Pero karon, verse 10 na lang sa sinugdan sa mensahe. Excuse me. Excuse me. I'm going to cut that out of the recording. Psalm 38, verse 10 in your Bibles tonight. Kung nasa, amen? Kanamaning dog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Psalm 38, verse number 10. English una, Visay kaduha. My heart panteth, my strength faileth me. As for the light of mine eyes, it also is gone from me. Bisaya, ang akong kasing-kasing nagakakulba, ang akong kusog nagapakyas kanako. Mahitungod sa kahayag sa akong mga mata, kini usab nawala gikan kanako. Title of my message tonight is Dark Eyes, the Evidence of a Desperate Heart. Dulong nga mga mata ang ebidensya sa uska kasing-kasing nga desperado. Saptan ba ang pulong desperado? Common ba ka na? Dark eyes, the evidence of a desperate heart. Palihog, paminaw sa matag pulong karong gabi magamputa ayong kumumakalingkod. And Father, would you please bless the message right now? Thank you, God, that you still use preaching in 2023 to work in hearts and change lives and affect decision making. God, would you help us to have some good decisions tonight? Lord, you make no mistakes in your message selection and direction. And I'm absolutely certain, God, this is the message for tonight. Holy Spirit of God, would you fill me? Would you guide me? Would you use me? Please, God, work in hearts right now. God, if there's someone here who's playing with sin, God, would you convict them and bring them back to you? Lord, if there are others who are considering it, Lord, would you warn them and put the fear of God in their hearts so they stay close to you and stay right? Holy Spirit of God, please use me, empower me, bless the message. I beg you, Father, pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Psalm 38, mao usa uban sa mga psalm sa repentance ni David. Pag hinulsol ni David, human sa iyang dakong sala uban ni Bathsheba. Kitang tanan kabalo sa story ni David, ang iyang nagpadala siya sa iyang kasundalohan ngadto sa guba, pero siya nagpabilin dito sa balay, nagtapol siya. Comfortably ra dito sa iyang balay. O gikan sa top sa iyang balay, nakakita siya sa babae nga naligo, o nangibog siya kaniya, o nangatana, kinsa man siya, o nakadungong siya nga sawa ni Uriah. Siya nagsulti, wa ko'y labot, dada siya dere, o siya nakasala uban sa sawa ni Uriah. What is the Visayan word for adultery? What is adultery? Nagpanapaw siya uban ni Bathsheba? Paminaw na. Human ni Ana, nagpadala siya sa sugo ngato ni Joab, ang commander sa iyang army. Iyang gisulti, ibutang ni si Uriah dito sa atubangan sa gubat. Aron duol kayo siya sa mga soldiers, mga kaaway nga kuskan gyud. Dayon kung nana siya dito sa gubat, biya gyud siya dito aron mamatay siya sa kaaway. Patyon siya sa kaaway. Si David wala nagpatay gyud ni Uriah. Pero gipatay si Uriah tungod sa sugo ni David. Murder gihapon. What is the word pagpanapaw? O murder. Nagpatay. Duwa ka takong sala. Pero human sa sala ni David, ang Diyos nihatag, English. God gave us 6 psalms through David, psalms of
repentance. Mga solmo sa paghinulsol. Nga siya nagbalik sa Ginoo, naghangyo sa Ginoo para sa kaluoy tungod sa iyang mga sala. And Psalm 38 is one of those chapters. Ang lain na ay Psalm, unsa man, let's see here. Psalm 6, I believe. Psalm 32, Psalm 51, and then pipila ka lain pod. But here in this chapter, see David, muhatag kanato, English, probably the clearest description in the entire Bible. I'm going to say it in English because it's complicated. Here in this chapter, David gives us what is probably the clearest description in the whole Bible of the terrible, increasing results of unconfessed sin. What is terrible? Makalilisang? So si David mo pakita na to dari sa Psalm 38 ang makalilisang mga resulta, pero dili makalilisang ra ang mga resulta nga magsamot. It gets worse and worse. Kung ang Kristohanon makasalat ug dili siya magsugit sa iyang salat, dili siya mobalik sa Ginoo, mga ayo og pasaylo, unsang resulta makit-an na to dari sa Psalm 38. But this morning, naminaw ko sa Bible sa akong phone. Naminaw ko sa pagbasa Biblia sa audio Bible sa akong phone samtang nagluto ko sa breakfast. And niabot sa chapter 38. And my attention was drawn to chapter 38. Dayon nag-abri ko sa samtang nagkaon ko, namahaw ko, nag-abri ko sa Bible app sa akong phone, nagbasa ko balik. And my attention was drawn to verse 10. My heart panteth, my strength faileth me, as for the light of mine eyes, it also is gone from me. Maitungod sa kahayag sa akong mga mata, kini usab nawala. Ikan, kanako, what does that mean, ang kahayag sa akong mata? Niaging tuwig, wala ko sure kanusa. Sadya, bago pa ko nagdawa sa mga friend requests sa Facebook. Dugay kayo na ako sa Facebook pero wala ko ay friends. Ako nag-post lang sa among page pero wala ko ay friends. So, wala ko ay post sa akong feed. So, bago pa ko nagdawa sa mga friend requests, halos tanan sila mga membro dere. So, uskadlaw na shock gyud ko. Sadya, naglantaw ko sa akong feed ug naidawtan picture sa akong feed. Na shock gyud ko. Tungod na tao sa among simbahan, nag-comment. So nag-scrolling ko, I pushed it back down, nagpaubos na, aron dali na makita sa picture. Tayon, naglanta ko, kinsa nag-comment diri? Butan yun ang taon nag-comment. Ang taon nagalagad sa Ginoo. I mean, and nalibog ko, ano man siya mag-comment sa hugaw nga picture na wala ko naglantaw gyud sa picture, pero naiduwa ka picture. Sa left side, na-picture sa duwa kag kamay nga igsong nga babae, huno-huno ko nga kaluha sila. Kuwapa kaayo basin 9 or 10 years old ra. Pinay sila. Og malipayong gyud, bright kaayo ang ilang smile, bright iyang mata. You know what I mean when I say bright ang mata? Is there a sign word for that? Dili kayo? Ha? Nindot? Nindot ra? Hayag ang iyang mata. I'm going to get to that in a few minutes. Paminaw. Dayon ang picture sa right side. Same two girls pero dako na. Obvious kayo, dautang gyud sila. Immodest kayo ang kanang picture nga dautan. Immodest kayo ang ilang pamisti. And so nalibog gyud ko. Nga naman siya nag-comment niini tungod dili kaniyang klase sa butang nga siya interesado. Nga naman nag-comment. So, dalik yun ko ni Agi kung tungod. Dali ko ganang mukita sa picture. Pero ganang ko mukita sa yung comment. O ang iyang comment, interesting kayo. Kini ang iyang pangutana. Nangatana siya. Why are their eyes different?
Nga naman na'y kaliinan sa ilang mata. Tungkol ang sa post, nagkumpara sila, kini ang gwapang nga gamay nga batang babae, o karong mas gwapa na, famous na sila, or whatever. But she asked, nga naman na'y kaliinan sa ilang mata. What she was saying is, their eyes were different when they were little than when they were big. Wala siya nagkastorya kabayan sa, kana. It's not what she's talking about. Let me stay with my notes. She said, why are their eyes different? Nay, maalamong nga tao nga nagsulti sa una, English una, the eyes are the window to the soul. Ang mga mata, maong bintana, ngadto sa kalag. Kung ikaw maglantaw sa mata sa tao, makakatun ka daghang butang kabahin sa ilang kasing-kasing. O kining babaye, sa diya bata pa sila, o inosente pa, bright man ang ilang eyes. Pero human sa daghang mga tuwig, dito sa kalibutan, naka-experiment sa sala, nadulong na ang ilang mga mata. You ever seen somebody whose eyes used to be bright and then they become dark? Panaglitan. Sa diya na bago pa may niabot sa Pilipinas 2010, nag-start me sa Bacolod. Nagkaila ko sa batanong nga lalaki, ang alan si Jeremy, Ilonggo gyud siya, kay Bacolod man. And si Jeremy, 11 years old pa siya, nasa higala nga si Eric, I think si Eric 14 ba? O silang dua, suod man, barkada man sila. Pero nindot gyud ang espiritu ni Jeremy. Malipayon siya, bright ang iyang smile, bright iyang mata, nindo ang iyang attitude, nahigugma siya sa Biblia, nalipay gyud siya nga naluwas na, nagapil siya nako sa soul winning, o just nindo gyud ang tanan. Niya ng panahon na wala pa kong nakakataon sa saktong paglitok sa pulong hapon. O sa Ilonggo, sama, maayong hapon. Sama sa Bisaya. Pero ako naging maayong hapon. O kanuna siya nagtubag. But Mike, the hapon is not maayo. Because how do you pronounce hapon? No, the Japanese. Hapon, kana. The hapon is not maayo. Now I would say, shut up, Jeremy. But nindot yun si Jeremy. Pero nami dito sa Dapolog, 6 months lang. Sa diyan nagbiyat namin, nag-introduce ko niya sa mga tao sa simbahan, pero wala yun siya naka-appeal yun sa simbahan. 2 or 3 years nilabay, ug nakabalik ko sa Bacolod, gikan sa Dumaguete. I think niagi mi padulong sa Iloilo niya ng panahon na. So, nag-stop me sa pipila ka oras dito sa Bacolod. So, hunong ko, karang kumubalik mo bisita ni Jeremy o Eric. Wala ko nakakita ni Eric, pero nibalik ko sa balay ni Jeremy na nagyapon dito sa tindahan sa ilang kinikanan. Nainom ka? Niabot ko dito sa tindahan sa ilang kinikanan. Sila nagpuyo sa gamay nga balay, likod sa tindahan. Sa diya nakakita ko ni Jeremy, na-surprise ako, lahit gyud ang iyang tibuok attitude, tanan lahit gyud. Dali siya excited kayo mo rin ako. Siyempre, mas dako na siya, 2 or 3 years nilabay, dako na siya. 13 years old na siya. Pero ang pinakadakong kalihinan ni Jeremy, anasa ang mata, nadulong na gyud. His eyes were dark. What na'y kalipay? What na'y paglaom diya sa kinabuhi? His eyes were dark. Are you listening? Ako musulti ni mo, unsa ang mokuha sa kahayag gikan sa mata, ang sala na lang. The sin darkens people's eyes. Kanamo rason, paminaw, ang kalibutan makasmile dere, pero mugot yapon dere. Diba?
Subok gyapon, makapeki ka sa kalipay dere, pero dili makapeki sa mata. Makabutang daghang makeup. Oh, gwapa kaayo siya, pero tanaw ang iyang mata. Dulom na. Dulom na. Niaging Sabado, nagsulay ko, nag-share sa gospel sa Batanon dito sa Kawakaw. Ako si Little Boy, nikuyog. Si Little Boy, nakakita niya. 15 years old na siya. Drop out na sa high school. Nakapil siya sa tanan bisyo sa Kawakawa. Naglusod gyud siya. Nag-focus. Ang iyang hunahuna, nagdagan-dagan kanunay. Ang tao mo agi sa motor, kini ang iyong gibuha. Dayon wala na siya. Pero ang iyang mata, his eyes were so dark. Walay kalipay. Walay paglaom. Walay katuyuan. Dulong ang iyang mata. O kanang gihiskot dere ni David. Sadya si David nakasala batok sa Diyos. Naluwas gihapon siya, pero nawala ang kahayag sa iyang mata. O karong gabi ganahan ko mupasbot ninyo unsang hinungdan. What is the cause of dark eyes? Here's the message tonight. Listen. Ongoing, meaning padayon, mapadayonon. Ongoing, unconfessed sin always darkens your eyes. Ang sala nga padayon, ug di gyud ka mo sugid. Kana nga sala mo kuha sa kahayag gikan sa imong mata. Ug makasmile ka dere, pero makita gihapon dere walay kalipay. Dulong na ang mga mata. Dark eyes, listen to this statement. Dark eyes are the outward evidence of a soul that is tormented by guilt and constant conviction. Ang dulong nga mga mata maong makita nga ebidensya nga nay kalag nga gipaanto sa pagkasad-an and conviction, ang pressure, ang pagduot gikan sa Diyos. That's what we see in Psalm 38. Paminaw na. I dare you, the next time kung mugawas mo dali, lantaw ang mga tao wala naluwas. Lantaw ang mga tao nga naluwas pero na backslide na. Tanaw ang iyang mata. O kita ka unsa akong gihiskot karon. You will see eyes that are dark. And tonight, I want to show you what is hidden behind the dark eyes. Unsa na ang eyes lang ang ebidensya. Pero unsa natago kaysa likod, unsa natago likod sa dulong nga mga mata. Nganuman nadulom na. We find the answer in Psalm 38. You have your Bible? We're going to walk through. Just keep your Bible open. We're going to walk through, and Mom Ruth is going to write on the board. We're going to see two things tonight. Number one, ang resulta sa sala nga dili isugid nato. Number two, we will be seeing at the same time ang hinungdan sa mga dulom nga mata. On one side, na sala wala gisugid. Dayon na ang resulta. Dayon unsang resulta sa mga resulta sa sala, dark eyes. Let's look at Psalm 38 and verse 1 and 2. Are you ready? We're going to move fast. I have 13 points. No joke. Silang tanan magikan sa Psalm 38. Diri si David magpasabot sa tanan niyang pagbati samtang naglayas pa siya gikan sa Ginoo. Psalm 38:1. Kung nana say amen? Amen. O Lord,
Rebuke me not in thy wrath, and neither chasten me in thy hot displeasure. Verse 2, nakita ang unang mga resulta. For thine arrows stick fast in me, and thy hand presseth me sore. Kaya ang imong mga pana mitaroy kanako, o ang imong kamot nagaduot kanako sa hilabihan. Right here, we begin to see the cause of dark eyes. Unsang hinungdan sa dulong nga mga mata. Number 1, the constant pricking of the conscience. Ang makanunayon nga pagtunok sa imong conscience, konsensya. Unsang gasayang pulong para sa splinter sa kahoy? Diya sa imong kamor, imong tiil. What is the word? Salutso. Salugso. Kinsa nag-experience sa salugso sa una? Kung nadari sa imong tudlo, or dere, or sa tiil, di ba? Watch now. Dili masakit ni mo sa, English. It doesn't only hurt when it goes in. It hurts every time you move. Di ba? Matag paglihok, naisakit tungod matunog pag-usab. Kanang may tabo sa tao nga naglayas gikan sa Ginoo, naghawid siya sa iyang sala. Dili ganan mo sugid sa iyang sala ug mabalik sa Ginoo. Are you listening? Ang Ginoo magtunok kaniya. Pero the verse was, thine arrows stick fast, meaning dili matangtang. Dili ka makakuha nila. So matag panahon, mag-move, maglihok ka, sakit gihapon, hangtod ikaw mo kuha. Have you ever used a needle to dig one out? Gamito lang unsa needle. Dagom, naggamit ka sa dagom aron kuwaon. Sakit kayong dagom, pero buot ka maghimot niya na aron wala na ay sakit sa tunog-tunog. Di ba? So unsa mahitabo sa tao nga magdumili mo sugid sa iyang sala? Na constant pricking, panaglitan. Mag-start ka magbantay sa video sa YouTube, Facebook, na tunog. Diba? Kanang sinugdanan, dali dapat ka maglantaw ni ini. O gamay nga, dali comfortable. Dali dapat ka maminaw ni ini nga klase sa music. Dali dapat ka mag-uban-uban ni ini barkada. Dali dapat ka magsuot niya ng mga saninas. Dali Diyos nun ka na. So you try to ignore. Magsulay ka, baliwala, dali kung maminaw niya na, pero ang pagtunok, dili mawala. Kanunay. Walay, dili gyud ma-comfortable. For thine arrows stick fast in me. And look at the next phrase, and thy hand presseth me sore. Ug ang imong kamot nagduot kanako sa hilabihan. Number 2, nag-istorya ta kabayan sa mga resulta sa sala nga wala gisugid. Nag-istorya ta sa hinungdan sa dulong nga mata. Number 2, a constant pressure. Makanunayong nga pagduot. Or we could put it this way, a stress that can't be explained. Usa ka stress nga dili mapasabot. Kana? Ipasabot, mapasabot. Yes, a stress that can't be explained. Naka-experience ko niya na sa una. Ang Diyos magduot kanimo o dali ka makaikyas ki kanyana. Kana mo oras ng tao mag-inom, magsulay sila mag-ikyas ni ini. Kana mo oras ng tao magsugal, magsulay sila mo ikyas ni ini, bisan makajut lang. Kana mo oras ng tao magbantay sa hugaw ng mga movies, aron kajut lang malimo sa pricking, diya sa kasing-kasing, sa pagtunog, malimo sa pagduot, pero walay tinuod pag-ikyas. Nga naman madulong ang mata sa tao na tunog-tunog, na pagduot. O basing kajut, mawala. Pero sa dali madugay, balik na pod. Are you listening? Padayon lang ta. A constant pressure
Na-stress nga dali ka makasabot, pero na-stress, naduot ko, naglisod ko, kanang Diyos, nagduot siya ni mo sa sayang kamot. O pinaagi sayang kamot. Paminaw na ko, makalikay-likay ka sa pastor, dili ka makalikay-likay sa Diyos. Kabalo siya sa kagapuyo. Kabalo siya sa ang imong igagaw, kapuyo pod. Kabalo siya sa ang imong barkada. Remember si Jonah naglayas kikan sa Ginoo. Pero ang Ginoo naguna niya dito sa dagat, nagdala og bagyo. Dili makaikyas. Number 3. Psalm 38 verse 3. Psalm 38 verse 3. Tanawa, there is no soundness in my flesh because of thine anger. Neither is there any rest in my bones because of my sin. Duwa ka resulta dere sa sala nga wala pag isugid. Walay kabaskog sa akong unod tungod sa imong kasuko. Ni adunay bisan unsa nga pahulay sa akong mga bukog tungod sa akong sala. Number 3. What are the results of unconfessed sin? Physical health problems caused by the stress of conviction. Kabalo ba ka nga ang stress makahimo gyud sa tinuod problema sa panglawas? Dili peke, tinuod gyud. Ang stress makahimo daghang problema sa imong panglawas. O dakot gyud ang stress sa pagduot o pagtunog sa Diyos. Pero nailain, neither is there any rest in my bones. Ni adunay bisan unsa nga pahulay sa akong mga bukog. Number 4, resulta sa sala nga wala pa gisugid, wala pa ka nag-confess, wala pa ka nagsalikway sa sala. Number 4, a constant restlessness. Sa niyo restlessness? Dili makapahulay. Kanunay ma-stress, kinahanglan ko maglihok-lihok, kanunay maglantaw sa Facebook, kanunay maglantaw sa YouTube. Kung wala ko'y load, maglantaw ko sa YouTube sa akong kaubad. Wala ko'y kwarta, so ako maglingkod uban nimo, maglantaw sa imong phone. Restless. That's all. Restlessness. Naka-experience ba ka ni Ana? Naka-experience ko ni Ana? Nainom ko sa panahon nga batanon pa ko. Wala ko naglakaw ban sa Ginoo, nag-backslide ko sa akong kasing-kasing sa gawas. Ang tanan tao hunahuna nga matarong ko, pero na-backslide yun ko. Wala ko nagbasa sa Biblia, wala ko nagampo. Ug sulod sa akong kasing-kasing, walay pahulay. Kanunay, naminaw ko sa music. Dili kalibutanon, Diyos nung nga music. Pero kanunay, kinahanglan ko og noise. Tungod dili ko comfortable ni anang panahona sa kahilom. One of the best signs that you are backslidden is you don't like quiet. Is it kahilom or paghilom? I heard hilom but not the ka. Paminaw na ko. Kung dili ka ganahan sa kahilom, murag na isala sa imong kasing-kasing, wala pagisugid. Because the Bible says, be still and know that I am God. Ang Diyos magistorya diha sa panahon sa kahilom. O kung na-backslide ka, di ka ganahan makadungog sa iyang tingog. Are you listening now? Constant restlessness. Naglantaw ta diri sa mga resulta sa sala. Sa sala nga wala pagisugid, wala pagisalikway, ang sala nga gihawiran pag kanato. Ang hinungdan sa dulom nga mata. Look with me at verse 4. Tanawang verse 4. For mine iniquities are gone over mine head,
As in heavy burden, they are too heavy for me. Kaya ang akong mga kadautan milapaw na sa akong ulo. Ingon sa uska mabugat nga palasanon, sila bugat kaayo lang kanako. Na duha ka butang gihiskot dere, pero ako maghiyo sa kanila tungod gi-connector silang duha sa guilt. Now this one's a little complicated. I'm going to say it in English. Ruth can write it and then I will explain it. Unsang sunod resulta sa salat wala pa gisugid nato, an alternating sense of drowning and being crushed by guilt. Alternating means puli-puli. Puli-puli. So naay pagbati nga ma-drowning ka. He says, my iniquities have gone over my head. Unsang basahin pulong sa drowning, lunod? Walay kahadlok. An alternating sense of drowning and being crushed by guilt. Walay kahadlok sa kinabuhi. Sama sa kahadlok sa paglunod. Experience baka na sa una? Ni Ana, sorry. You ever experienced that? Nainumdum ko, dili ko hanas maglangoy. Dili ko hanas maglangoy. Langoy, di ba? Dili ko hanas pag-istorya kabayan sa langoy po. Sadya, I think 12th grade na ako. Nakapil ko sa youth conference sa where's Shawnee? Louisville, Kentucky? Kanak yun? Og usa ka adlaw sa conference, gidalat sila ang mga lalaki ngadto sa water park. Ang babae nasa peka sa dali magsagol ta, ang babae nga sa uskabahin ng lalaki diri sa uskabahin and maglingaw ta sa water park. Na sila'y wave pool. Ang wave pool mao ang swimming pool pero naay makina nga maghimo sa mga balod sama sa dagat. Og lingaw gyud. So ang tanan tao makuha og dakong tube, like ang gikan sa dakong sakyanan ng tubo. What do you call it? Interior man? Ang interior. Og ang tanan tao na dakong interior. Og mag-ato ka dito duol na rope aron dili ka makadul gyud sa makina nga naghimo sa mga balod. And dayon sama sa dagat hina mas shallow. What is shallow? Shallow. Mabaw, kanak yun. So, dari do sa makina, lalom man, basing kini ang kalalom. So, kaming tanan, nagsakay sa among mga tubes, and then, magsulay mo duol gyud sa rope, arong pinakadako ang mga balod, lingag yun. Dili ko hanas maglangoy. Naglingkod ko sa akong tube. I don't think naglingkod dere nga. I think I was sitting on my back, nalingkod. Og naay tao, what's that called? Nagbalitad? Nag-flip me over. What is it? Nagbalitad sa akong ring. And I went head first down into the water. And when I came up, ang tanan laing tubes, na-close na. Walay dalan balik sa surface. I panicked. Wa ko'y chance magkuha sa dakong breath, dalik yun, just, boom! And I came up, kinalang ko og hangin, and I couldn't get up. I went crazy. I was scratching, clawing, doing anything, fighting to get, it's a really scary feeling when you feel like you're going to drown. Si David nag-experience niya na, he said, nagbati ko malunod ko diha sa balod sa akong pagkasadaan. But then sometimes magbati ko nga akong pagkasadaan, mag-crush yun ang bugat yun, di kaya na ko. That's what guilt does to you. Hey, let me tell you something. Kining buwang kalibutan, dili gyud magsulti nimo kabayan sa pagkasadaan nga magkuyog sa ilang kahilayan. Dili gyud sila mag-warn, dili gyud sila magpasidaan nimo. Sila magpakita lang sa lingaw-lingaw pero dili mo pakita sa pagkasadaan nga mukuyog. Aminaw.
Ang kahilayan kanunay na ikaw ban pagkasadaan. Ug ang tanan elimnon sa kalibutan dili makapawala sa imong pagkasadaan. An alternating sense, ang puli-pulo nga pagbati nga malunod ka or makrush gyud sa imong pagkasadaan. Look with me at verse 5. This might be the most important. Look at verse 5. My wounds stink and are corrupt because of my foolishness. Notice, nag-angkon siya nga ang iyang mga problema mang resulta sa iyang kabulingon kabuwang. Wala siya nagbaso sa uban. Paminaw na ko, basta lang ikaw magbaso sa uban, wala itaw makatabang nimo. Pero kung andam na ka mo angkon sa imong personal responsibilidad na nanay paglaom para nimo. My wounds stink and are corrupt because of my foolishness. Ang akong mga sama nanimaho o nangadunot tungod sa akong kabuwang. Number 6, unsang resulta sa sala nga wala gi sugid, unsang hinungdan sa dulom nga mga matang walay kalipay, walay paglaom. Number 6, pain that worsens every day like an infected wound. Ako pangatana, does anybody know, kabalo ba ka sa rason na manimaho ang samar? Dali ang bandage, ang samar. Kung manimaho ang samar, dako gyud ang infection. Padulong sa amputation. You ever heard of gangrene? Kung nanay gangrene, ay usika kasalbaran ra putlon. Walain. And gangrene stinks. Kay nagtuno na ang unod diha sa samad. Kung si David nagingon, ang akong mga samad nanimaho, siya ang sundalo, nakasabot siya. Kung manimaho na kung nanay baho sa samad, wala na'y paglaom. Dako gyud ang infection. Now watch me now. Listen to me. There's something very important you need to understand about infections. Kung walay tambal, magsamo ra. It gets worse and worse and worse and worse. Nagsamot. Infections never get better until you deal with the problem. Pero daghang tao maghuna-huna. Sagyura kung kinabuhi karon tungkol sa akong mga sayop, sige, pero murag mas maayo ugma, dali gyud mahitabo. Each day, it gets worse. You listen to me tonight. Kung ikaw naghunong na, wako'y kalipoy, wala naglusod ko, dako ang problema sa akong kinabuhi. You listen to me, if you continue on, it never gets better, it only gets worse. Di yun may mo mas mayo, hangtod ka mo balik sa Diyos, musugit sa imong sala, ug mosalikwan niya na, aron mo sunod sa Ginoo. The pain you feel as a result of sin never gets better as long as you are running from God. Hangtod nga ikaw, naglayas kihapon gikan sa Ginoo. Naglayas, dali ko magsimba, maglikay-likay ko sa pastor, dali ko mo maglikay ko ni Brother Michael, maglikay ko sa mga babae, sa staff mo. As long as you're running from God, matagad-lawi mong kinabuhi mahimo mas maot. You say, oh wow, murag, when I get out of high school, mas mayo na. No, mas maot pa. Human sa college, mas mayo na. No, mas maot pa. But kung magminyo ko, okay, kung magkasal, cute, kaya wak ko'y kwarta. Pero manguyab ko, mag-ipon na, mas mayo na. Dili, magsamot yun pa. Pero kung nami anak, siyempre, naglisod mi sa among relasyon karon, pero kung nami anak, mas mayo na. Dili, masamot yun. It never gets better. Infections get worse and worse
and worse. Na paminaw, uban ninyo naka-experience niya na. Pero kung ikaw nag-experience niya na karon, ano man naglayas kihapon kagikan sa Ginoo, ang ugma mas maot kaysa karon. Ug ang sunod mas maot kaysa ugma. Pain that worsens every day. Nagpakita ko ninyo karon ang resulta sa sala. Ako magpakita nimo sa rason nga daghang tao dulong gyud ang ilang mata. Wala na'y kalipay sa kinabuhi, wala na'y paglaom sa umahabot. Dulong na ang mata tungod kabalo sila. Ang akong kinabuhi magpadayon prera Japon walay kalipay. Look at verse 6. Tanawang verse 6. I am troubled. I bow down greatly. I go mourning all the day. Ako nasamok. Ako nabako sa hilabihan. Ako nagamagulanon sa tibok nga adlaw. Number 7, constant anxiety. You watch me now. Kung ang balang espiritu kanunay magtunok nimo, ang iyang kamot kanunay magduot nimo, na ay walay pagpahulay sa imong espiritu, na ay constant ang kabugaton o ang paglunod sa pagkasad-an, na ay sakit ikan sa imong buwang mga decision o unsang resulta. Constant anxiety. Anxiety is kabalisa. Kabalisa. Kanunay nabalaka kabahin sa tanan. Kanunay walay kalinaw. Na-shock yun ko sa diyan namin sa US. I don't think I ever talked to you about this. Pero nagkaila ko sa daghang tao dito sa US. Sila naging, I have a diagnosed case of anxiety. Did we ever talk about this at all in the States? I was shocked how many people, I have anxiety attacks. Nako'y tambal para sa akong anxiety. You listen to me. Ang tambal makahatag nimo og peke nga pagbati sa kalinaw. Pero dili magayo sa tinod nga problema. Tungod ang kabalisa, ang anxiety, ang kakulang sa kalinaw, mang resulta sa sala nga wala pagisugid nimo. It's constant anxiety, pero nailain hining a verse. A constant feeling of sadness, even if there isn't a specific reason. Usa ka makanunayon nga pagbati sa kasubok bisan walay rason nga magsubok karon. You ever notice that? Naay daghang tao nga dili malipay gawa sa panahon nga mag-inom o magsugat o maghimog buwang mga butang uban sa ilang barkada dito sa balay, dito sa eskwela. Anywhere else, wala sila'y kalipay. Nakita ba ninyo ka na? You ever seen that? Miserable yun. Naay pagbati, kanunay nga masubo. Bisan walay problema nga naitabo karon. Kung saman, naay sala, wala pagisugid. Nawala na ako mga points. Sunod. Look at verse 7. Balik na siya sa hunong-hunong kabayan sa lawas ng problema gikan sa stress. For my loins are filled with a loathsome disease, and there is no soundness in my flesh. Kaya ang akong hawakan na puno sa usa ka mangil-an nga sakit o walay kabaskog sa akong unod. That word loins is translated as hawak. But it's talking about ang tanang nga nasa sulod. That's your loins. Gikan dere nga to dere. That's your loins. So what he's talking about? Intestinal diseases. Did you know stress can cause intestinal diseases? I know because I have intestinal problems and stress makes them worse. But David's stress was caused by sin. And unsang resulta, nasamok ang iyang problema sa tiyan. Padayon ta, darita madugay ni Ana, verse 8. Did we write that one down, Mom Ruth? I'm sorry, verse 7, intestinal problems. Because of stress.
intestinal problems because of stress. Tanawang verse 8, samtang siya magsulat. Tanawang verse 8. I am feeble and sore broken. I have roared by the reason of the disquietness of my heart. Ako huyang ug nagtikuko sa hilabiham. Wala ko nakasabot nagtikuko. What is nagtikuko? Nabali? Huh? Curled? So sore, broken, like I'm twisted up. Kana? Ako nag-agulo tungod sa pagkawalay kalinaw sa akong kasing-kasing. Number 10, I'm feeble and sore broken. A feeling of complete helplessness. Ang pagbati nga dili ka makatabang sa imong kaugalingon sa bisan unsang area. What is helplessness? Pagkawalay tabang? Dili kayo tungod walay tabang sa akong kaugalingon. So dili klaro ka na. Complete helplessness, meaning wala ko'y mahimo sa pagtabang sa akong kaugalingon. Kana. He said, I'm broken, I'm weak. Unsang resulta sa la? Daghang tao nagbati, wa ko'y mahimo sa pag-change sa akong kinabuhi. Diba? Broken. Weak. Pero unsang lain bahin, I have roared by the reason of the disquietness of my heart. Ako nag-agulo tungod sa pagkawalay kalinaw sa akong kasing-kasing. Number 11. Watch me now. A senseless desire to scream. That's what he's describing here. I just want to scream. Ah! Nga naman, kay walay kalinaw sa sulod. A senseless desire to scream. Niyaging tuig, na lockdown na po ang China sa daghang syudad. Ug ang tao sa news nagingon ang mga tao sulod dili sila makagawas sa ilang mga balay dito sa China. Kung magawas ka, mapriso ka, lisod kayo, grabe kayo ang kahimtang. Ug ilang gisulti sa news na ay mga tao sa gabi nag-aabri sa ilang mga bintana ug nagsinggit ra, just screaming out the windows kay nabuwang gyud. Kanang gi-describe ni David dere. I've roared. I've screamed. Ah! A senseless, tingwa nga mag-scream aron maggawa sa akong pagbati. The feeling of, I don't know how much longer I can hold it in, basin mabuto ko. Look at verse 9. Look at verse 9. Lord, all my desire is before thee. Look at this. And my groaning is not hid from thee. Ginoo, ang tanan na kong mga tingwa na sa atubangan nimo ug ang akong pagagulo wala natago gikan kanimo. They translate the word roar and groan is the same, but those are not the same. What is the difference between roar and groan? Roar. Ah! Groan. Unsang kalihinan? Number next, Mom Ruth. Groaning. Watch me now. What is groaning? Just write groaning. ... The sounds a wounded man makes when he no longer has the strength to scream. Kanang groaning. Ang tingog sa tao nga nasamad yun, pero wala na siya kusog aron mo singgit. The Bible talks about those who are wounded with a deadly wound. The groaning of the wounded. Do you know what this is? Nagihapon ang sakit nga nadere, pero wala na kusog, so mag-groaning lang. Do you see what we're seeing here? Nagsamot, tunok, duot, problema sa panglawas, and then it just gets worse and worse and worse. Look at verse 10. We're almost done. Tanawang verse 10. My heart panteth, my strength faileth me. As for the light of mine eyes, it is also gone from me. Ang akong kasing-kasing nagakakulba, ang akong kusog nagapakyas.
Kanako. Number 13, feelings of desperation and helplessness. We already mentioned helplessness, but desperation and helplessness. That word panteth, you translate nagakakulba, pero ang pulong panteth means panic. What is that called? Hangak? Is that hangak? Nagpanic ka? Do you know what it's describing? I have to do something, but I can do nothing. Kinahanglan ko magbuhat, lawa ko kabalo, pero kinahanglan ko maghimo sa bisan unsa, pero wa ko'y kusog nga maghimo bisan unsa. And then finally, at the very end, after everything we've seen, at the end we have feelings of desperation and helplessness, and then what does it say? Ang kahayag sa akong mata, wala na. Paminaw na ko. Kanang resulta sa sala na wala gisugid. Behind dark eyes, you listen to me, is stress and misery you can't even imagine unless you've been there. So Pastor Mike, what's the point? Unsay mong punto? Finish writing your points and then close your notebooks and listen. Mag-apply ko kadyot dayon magamputaw mag-dismiss. Ula hitagamay, okay raman. Paminaw. Pastor Mike, what's your point? Unsay punto? Unsang katuyuan? I have 2 practical applications. You ready? Number 1, don't ever believe the lie that wicked people are happy. Ayaw gyud pagtuo sa baka nga malipayon ng mga dautan, mag-smile sila sa gawas, pero nasamog yun sa sulod. And number 2, kung nakay sala sa imong kinabuhi nga wala pagisugid, deal with it. Pagtagad niya na. Ani radri sa tubangan sa invitation og pagsugid sa imong salaw mo sa niya nga magsalikway ka aron siya mag-start sa mag-ayon sa mga problema sa sulod. Confess your sin and forsake it. Ang mga problema nimo karon dili mahimo mas maayo ug magsamot lang. Pagsugid ug pagsalikway. Pagmatarong uban sa Ginoo. Pagmatarong uban sa Ginoo, ang Diyos mogtangtang sa mga pana nga nagtunok nimo. Ang Diyos mo kuha sa iyang bugat nga kamot gikan sa imong kinabuhi. Ang pagkawalay pahulay mahanaw na. Ang pagkasad-an hinahinay makunhod. Ang mga samad nga na-infect gyud hinahinay ayohon. Ang kabalisa mapuli sa kalinaw. Mapuli or ipuli? Mapulihan sa kalinaw. Ang kasubo mapulihan sa kalipay. Ang pagbati nga wala kay mahimo mapulihan sa paglaom. Ug ang buwang mga feelings sa pagkadesperado hinay-hinay mahanaw o mawala. Nabagay salak kinangan isugid. Tanaw ko. Wala na, dali na ta magsulat, tanaw ko. Naka-experience pa ka ni ining mga butang gihiskot na ko karon. Isugod ang imong salak karon. Come down and say, God, gikapoy na gyud ko naglayas gikan nimo. Gikapoy ko sa pagduot sa imong kamot, gikapoy ko sa pagtunog kanunay, gikapoy ko sa kinabuhi nga walay kalinaw, kanan ko mo magmatarong uban kanimo. Wang Diyos mo dawat kanimo. Wag hinay-hinay, siya magpaayo sa imong kinabuhi. Ayaw makigaway sa Ginoo. Delete bisan usa ka adlaw. Pagmatarong sa Ginoo karon. O kamo nga matarong karon uban sa Ginoo, ayaw malimbongan sa bakak sa kalibutan nga malipayon sila dili tinuod. I want every head bowed, every eye closed.